Misis, kung kalamansi dishwashing liquid ang pangitan nimo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Makalamansi o lemon man, parehong may antibac. Adunay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. E dito na ko sa kalamansing may antibac. Smart dishwashing liquid. Tanggaling galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't bang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Isip mangingisda, kada palawod na ko para sa akong pamilya. Kada labay, para sa pag-eskwela sa mga bata. Kada bira, para sa among pang-adlaw-adlaw. Para sa pamilya, dapat aptik yun manginabuhi. Maong akong tambal, kanang aptik makayo. Rexidol Forte, aptik panat sa buhat, labad sa ulo, pabaon, o hilanat. Kay aptik tang manginabuhi para sa pamilya. Huwag makapildi. Rexidol Forte, aptik banat sa upat. Alagang tunay, alagang Pilipino. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Asa mas practical? Joy dishwashing liquid o ordinaryong paste? Sa paste? Daghang pahid, daghang kuskus pahid, kuskus pahid, kuskus sa oras kahago si kaayo. Ang Joy dishwashing liquid, sulit kaayo. Tungod kay... Usa ka purong tulok sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, sulit kaayo. Usa ka purong tulok sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, sulit kaayo. Purong patak, isang katutak. For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, yan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Mao gihapon mga kauban gihapon nato ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas, mo gihapon ang atong mga kasamang radyoman, si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca ug usab si kasamang radyoman Kion Nilumbaring. Pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon. Ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, nga itong pizza karon, pizza 5 sa bulan sa Hulyo, tuig 2020. Niya na ta sa atong bagong oras sa maong tulumanon. Okay, pirmiro gyud no? Nga Domingo, diin balhin ang oras sa atong tulumanon. Humana gyud sa atong Santos nga misa nga
nanukad sa Holy Rosary Cathedral. Okay, no? Maayong adlaw sa Ginoo, no? Malimot man ko. Dapat mo ni unahon na to, no? Maayong adlaw, o laing maayong adlaw sa Ginoo kanato. Kinaot nga dili gyud ta makalimot sa pagsimba niini nga adlaw, no? Usa ra man ka adlaw diha sa usa ka semana gipangayo sa Ginoo nato nga atong ihatag niya. Ang ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Okay, niadto sa ato mga igsuong mga Hudiyo, ang unang adlaw sa trabaho Domingo man, mauna nga ang ikapito Saturday kon 7th day of the week. Pero sa atong panahon karon ang atong first day of work dili naman Domingo, gani gipula na nato. Ang atong first day of work Lunes naman, so ang atong ikapito Domingo na ang unang adlaw sa semana. Ug sa ato nang giingon ninyo, ang maong change, ang maong kausaban dili na isipon nga atong gilapas ang balaod sa Dios. Mao gihapon kay ikapito man gihapon. Wa nato lapasa ang moral law nga sa usa ka semana naagyoy day of worship. Ikapito na kaadlaw human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho. Na change lang ang adlaw kay gituyo pod nga ipatunong gyud diha sa adlaw sa mga Kristohanon, ang adlaw sa pagkabanhaw. Kay kung ang 7th day of the week adlaw pa unta na sa Kristyanismo, diha unta itunong ni Kristo nga mabanhaw siya. Di ba mo ka bantayan? The fact nga gipili ni Kristo ang unang adlaw sa semana, nga nagpakita siya, nga nabanhaw siya, nga iyang gipamatuod, nga tinuod yun ang iyang gipang istorya. Kuan ko no, gubon ko no ang templo, nga ambot pasabot ang iyang lawas, sulod sa tulo lang kaadlaw, kay sa ikatulo kaadlaw mabanhaw man siya. Nga kay Domingo man yun na. Mao nga sa pinadayag 1:10 gitawag na siya og Lord's Day. Adlaw sa pagkabanhaw. Lahi po itong Lord's Day nga 7th day of the week sa mga Hudiyo. Lain po ga itong Lord's Day nga palaaboton, second coming of Jesus Christ. Lord's Day gihapon na. Pero ang Lord's Day diya sa pinadayag 1:10 nga nakita sa pananaw ni San Juan, naklaro nato na siya sa church history nga Domingo gyud na. Giun sa nato pag siguro nga Domingo ng Lord's Day sa pinadayag 1:10. No? Now, kung tanaw na to sa history, na ato'y disipulo ni San Juan. Timaniha nga ang nagsulat anang pinadayag 1:10 si San Juan. Unya sa mga panudlo ni San Juan, naa siya nahimong disipulo nga si San Ignacio. Ignatius of Antioch, ikatulong obispo sa Antioch. Kaya ang unang obispo sa Antioch si Peter man, katong wa pa siya nakaadto sa Roma. Si Peter ang unang na leader o obispo sa Antioch. Dayon ni sunod si Bishop Ibudios. Then ikatulo na si Ignacio. Bishop Ignatius, ikatulong obispo sa Antioquia. Disipulo na siya ni San Juan. Sa sulat ni Obispo Ignacio sa taga Smyrnians, no, mga 110 AD or 107 AD, na kita gyud na sa iyang sulat nga ang Church of God o Church of Christ gi-describe niya, gitiman-an niya, gi-describe niya nga universal kun Catholic. Siya may nag-describe. Then ingon siya nga dili na kung Kristohanon ta, dili na tong Sabat, but pasabot 7th day of the week. Kundi ang Lord's Day na nga adlaw sa pagkabanhaw maong Domingo. So mao nang nakasiguro ta nga kanang Lord's Day sa pinadayag 1:10 Domingo na. Kaya ang disipulo ni San Juan nga nagsulat ana, nagklaro nga kanang Lord's Day nga gipasabot Domingo, adlaw sa pagkabanhaw. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Nakaron kanang mo palahi sa ata, no? Although wa pa ta mahuman aning Sabat, no? Nga kanang pag-change dili na isipon nga paglapas sa sugo, pagtuman gali Hinoon na. Dili sa ta mo padayon ana, no? Magpalahi sa ta ni ining unang adlaw nato sa nausab nga oras. Mopalahi sa ta mo isgot sa ta og kanang mga larawan o ribulto. Amo po ning na hisgutan sa grupo, no, sa Catholic Faith Defenders niya itong miaging Domingo.
Oh. Amo ning giisgutan unyag ato pong hisgutan diri. Kay naapod tay kana bang na ila-ila diha sa Facebook nga Katoliko siya kanhi unya bag-o la siya nga na convert sa Baptist. Unya iya po ning naisgutan ning may tungod sa mga ribulto. Mao na nga atong labaso na pud ni o for the sake po ninyo nga wala pa kadungog sa katinawang Katoliko mahitungod sa mga ribulto. Now ako ning sugdan pinaagi sa pagkutlo adtong among discussion sa akong higalang Muslim po. Niingon ang akong higalang Muslim, ingon siya nga veritas. Usa sa hinungdan nga kami dili mi makristohanon yod but pasabot dili Biblia among gihimong basihan. Kay kana agong inyong Dios di as Biblia, wala man ay klaro. Kung anong wa may klaro ng Dios namo as Biblia. Kay tanaw ra god example, ingon siya nga ang inyong Dios diya sa Biblia gamando gabalaod nga ayaw mo pagbuhat bisan unsang larawan, bisan unsang ribulto, bisan unsang dagway, ayaw mo pagbuhat. Unya, naamang po'y mabasa nga iyang gisugo si Moses sa paghimo og larawan o ribulto. Kanang Exodus 25 kuno ba? 17 hangtod 22. Exodus Kapitulo 25, tudling 17 hangtod 22. O, kamong mga Katoliko naabot mo'y gibasihan nga nang maghimo mog ribulto kay naaman po'y mo'y teksto nga ikapamatuod nga ang Dios nagpahimo ni Moses og ribulto. Unya, naapa katong may itong akong higalang Muslim kay swito po siya sa Biblia ba? Pero nalibog lang siya sa Biblia. Iya pong gikutlo itong Ezekiel 41. 15 hangtod sa 20 nga ang templo sa Dios naagi yung mga larawan o ribulto sa anghel then giklaro pag yun diha nga naa kunoy naong dagway sa tao gyud kay kanang anghel dagway man sa tao. Gawas lang naalay pako, di ba? Oh, di ba? So niingon akong higalang Muslim naapod mo teksto mga Katoliko nganong naghimo mo ribulto kay kanang inyong templo diha sumala pod sa inyong Biblia naon po'y ribulto naay naong tao napagali dagway sa leon. Pero diha sa kanang inyong napulo kasugo ngano man laging nag-ingon siya nga ayaw mo paghimo og larawan bisan unsa o ribulto bisan unsa. Dagway sa lalaki o babae, Deuteronomio 4:16. Nya naamoy larawan ni Maria o babae man na. Dagway sa lalaki pagkadaghang kaayo ninyong gigabaan na kanang inyong mga santos, San Vicente, San Antonio unsa pa diha. So mo na nga klaro ng inyong Biblia kay sa man ang klasiya sa Dios ayaw paghimo og ribulto. Nya napoy mabasa nga gapahimo siya. Unsaon man na. Dayon ni sugod din ko og hinahinay og tubag niya engko nga. Kinigong Biblia historically ang tag-iya gyud ani Katoliko man. Katoliko kay mo may nagpailaan ni sa tibuok kalibutan nga inspired ni sa Dios. Lamdag sa Espiritu Santo pinagig mga konsilyo sama pananglit sa konsilyo sa Hippo 393 AD o konsilyo sa Cartago 397 AD. Ang mga obispong Katoliko mo ni canonize nga kini maoran ni ang lamdag sa Espiritu. Nya gisunod po ni sa mga Protestante, mga dili Katoliko. Di ba? Mga obispong Katoliko mo'y nagpadayag. Lamang kanang kanon sa mga Protestante, wala lang nila i-appeal tong Deuterocanonical. No? Si paritapik po hinauna. Bodi pasabot, ang labing nasayod aning Biblia, ang authoritative yun aning Biblia sa pagpanudlo Katoliko. Pero sa atong panahon ron, daghan na kayong mag-interpret aning Biblia. Mao nang nagkalanrakas ta. Wala na ta mo tuoan ang principle ba nga na ay final arbiter. Na ay grupo nga final arbiter aning Biblia. Nga ang tag-iya aning Biblia. Kay parehas kud anang balaod sa mga Amerikano. Ang authoritative yun mo explain anang balaod sa mga Amerikano. Mga Amerikano rapod. Ang balaod sa mga Pilipino pod mo'y authoritative mo interpreta na. Bisan pagali kita mga Pilipino na pagyud tay final arbiter mo sabot anang atong mga balaod. Di ba? Kanang Supreme Court, di ba? Dili tanan pod Supreme Court. Okay. Sa simbahan, iglesyang gituko ni Kristo ingon ana gihapon na ay Supreme Court.
final arbiter. Asa man na mabasa, gipasabot na sa Mateo 18:17 hangtod 18. Katong giingna ni Kristo ang mga apostoles niya, ang yang mga leader sa simbahan nga gipamili, giingna niya, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Ang dili kuno maminaw nila aning mga leader nga gipamili ni Kristo, isipon o nga maniningils buhis. Kay kanang maniningils buhis God ni adto makasasala man na. So isipong makasasala ang dili manalinghog, ang dili mutahod sa gipili niyang final arbiter diri sa yuta nga mao ang kanang gitawag na tug magisterium, hugpong sa mga magtutudlo. Oh. So ung di kay niingon si Kristo diya sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo sama rang naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo sama ra pong wa minaw nako. Ang naminaw ninyo samang naminaw nako, ang wa minaw ninyo wa pod minaw nako. Sa ato pa ang simbahan di ay Kristo na. Okay, kanang gitawag na to mystical body of Jesus Christ. Sa ato pa ang simbahan kung kining mga leader nga iyang gipamili, gihimo na niyang spokesman. So it's wrong to say nga nituo ka ni Kristo unya wa ka motuoan ang iyang gipangsugo nga mga leader. No, di ba? Lucas 10:16 ningon siya, ang naminaw ninyo naminaw nako, ang wala minaw ninyo naminaw nako. Pero ang nahitabo sa history, pang pili-pilion ra pod ang paminaw dili gyud tibuok. Nituo sila sa dihang nideklara ang mga obispo sa 393 AD nga ang lamdag sa Espiritu Santo sa New Testament 27 books lang. Tuo sila tanan kay tanang nagtuo sa Biblia, puros man ituo nga ang New Testament 27 books lang. Sa konsilyo sa mga apostoles, unang konsilyo sa iglesia sa niadtong mga 50 ba to? 54. Mga around basta unang siglo. Ga-council ang mga apostoles kay naaman sila authority. Nag-decide sila dito unsa gyud atong baruganan. Sa ilang council, wala sila magdeklara pila ka basahon ang New Testament. During that time, daghang kayong basahon ang mga Kristiyano, dili lang kay 27 books. Sa Council of Jerusalem, wala pa sila nag-canonize, nag-declared pila ang New Testament. Ang ilang existing canon, katupang old, ang New Testament, gihinahinay pa magpanulat, wa pagali matapok. Now, kinsa may nag-decide, kinsa may nagpili, naghasas, pila ang New Testament, ang mga successor naman, sumusunod naman sa mga apostoles. Ang wala mahimo sa mga apostoles, nahimo sa mga obispo. Kay sila may nagpadayon sa gibuhat sa mga apostoles. Unya, ang wa nila mahimo, gihimo sa mga successor. Parehas rago na sa usa ka ginikanan, amahan, dahil na say project nga himuon sa ilang pamilya. Unya, wa niya mahuman niya, iyang anak may gisugo pagpadayon. Sawa niya mahimo, di ba inana ra? Ang wala mahimo sa mga apostoles, gipadayon sa mga obispo nga mga sumusunod. Kanang pagdeklara pila ang New Testament. Mga apostoles bagoy nakahimuan na o mga obispo ng Katoliko ang mga sumusunod na. Di ba? Sila mo'y nag-decide pila ang New Testament. Unya nito po tanan ang mga protestante ron, di ba? Sa tupa nito sila sa authority sa Catholic Church. Di ba? Kaya nito man sila nga ang New Testament 27 books lang. Di ba? Pero pag ingon sa mga obispo gihapon nga, ato na ning ibalhin ning day of worship gikan sa 7th day of the week nga to sa unang adlaw semana, di na sila mosugot. sa tupa, pili rang ang ilang sundon sa mga leader nga gipili ni Kristo. So, ang pangutanan nako, matinud-anon ba sila? Kung pilion lang nila ang mga konsilyo sa mga obispo. Kadtong dili nila gusto, di sila. Ang ila ra pong gusto mo, yun po ilang tuhuan. Di ba? Matinud-anon ba ka nga imo rang pili-pilion ng mga council? Nga, klaro man ang gahom sa mga obispo nga unag yung gipadaygan ni Kristo ana, mga apostoles. Naapod to'y nag-ingon nga, Veritas, mga apostoles na may gitagaag authority, wa may labot ng inyong mga obispo. Nakalimot siguro taan ng succession of authority, succession of power, kanang apostolic succession. Bisan bang gani ang gahom sa presidente, mapanunod na sa iyang successor o musunod.
ug unsa ang gahom ni Noynoy Aquino kanhi natong presidente, maura po na ang gahom sa misunod nga presidente nato ron nga si Presidente Duterte. Oh. Tanawa si Duterte ron, ug unsay wala nahimo ni Noynoy, pwedeng gamo niya. Pwede unsay balao diha nga gusto niyang uspon, pwede na. Di ba? Pero mag-agi pa po noon mga council po. Pero naay authority, mobito, naay authority ang presidente. Di ba? Oh, ingon na po. Niya, kinsa man ang nakasunod sa authority sa mga apostoles. Kay naa sa buhat 1:20 kung ang usa ka katungdanan office mabakante doon na may mupuli. Now, wa man gyud laing relihiyon ang makahatag og ebidensya nga nasumpay gyud sa mga apostoles kini ra mang Roman Catholic Church. So naa sa mga obispo ng authority. So to bind and loose. Di ba? Oh. So mauna nga dapat unta atong paminawon ang mga obispo kung mo explain kining mahitungod ron sa mga larawan. No. Now, katong higalan akong Muslim atong sugdan hagi unsa nako siya pagtubag, ako siyang giingnan ko, Brad. Kanagong pagdili sa Dios og ribulto, ato na siyang mapanag-ing sa example ha aron dali gyud masabtan ba. Parehas na siya anang kwarta. Kanang means ba? Butang gamito na tong instrumento pagpalit og makaon o bisag unsang butang. Mangutana ko nimo, Brad, ang kwarta ba daotan gamiton? Sa dili, kay ato man ang gamit sa pagpalit. Ingon ana pod ang ribulto kung ayohon na tugtuon ang Biblia, Brad. Ang kwarta dili daotan kung gamiton sa insakto. Pero kung gamito nas dili mao ang kwarta mo na dili maayo. Kung ipakadiyos ang kwarta dili na maayo. Pero kung gamiton sa insakto, okay na, walay problema. Ingon ana po ng ribulto. Nganong ang Diyos na ay mabasa nga nagpahimo sa ribulto kay actually, dili man gyud daotan ang paghimo ribulto sa insakto nga tumong, sa insakto nga gamit. Kay unang-una, nganong daotan man ang maghimo tag ribulto nga gani nagpaila man na nga binuhat gyud sa dagway sa Dios kay kana galing makakulit ka makahimo kag ribulto but pasabot creative ka. Unya ang kanang pagka-creative sa tao asa man na niya nasunod, asa man na niya gikan ra pud sa Dios kay ang Dios creative siya gyud may nagbuhat sa kalibutan. Nakana daing mga pintor na to o may man na mo drawing, kanang maayo mo kulit na to, niya moingon day ka nga, ang yawa mo'y gahatag nila kaalam, ana. Dili, oy. Sa Biblia, mabasa na to sa Exodo 35, nga ang Diyos mao'y gahatag kaalam sa tao sa paghimo og bisan unsa, pagkulit, paghimo og ribulto, ang Diyos mo'y naghatag ana kanang kaalama dili na kaalam gikan sa yawa kay actually ang yawa wa na siya kaalam siyang kaugalingon kay tanan puros na gikan sa Dios kanang iyang gahom dili man na iya gikan man na sa Dios gigamit lang niya dili mao gitugtan lang pud siya sa Dios kay napoy katuyuan ng Dios nganong gitugtan siya pero kanang iyang gahom dili na gikan niya gikan na sa Dios gigamit lang niya dili mao di ba so kanang gahom o abilidad sa paghimog ribulto, pagkulit og larawan dili na gikan sa yawa, gikan na sa Dios. So nganong moingon man nga daotan ang paghimog ribulto? Dili daotan ang paghimog ribulto sa insakto nga tumong, sa insakto nga gamit. Nakaron, buot nimo ipasabot birita sa ato pa kana dayang gipasabot sa Dios ninyo dias Biblia. Dili day siya mo supak o di day siya mo ingon nga sayop na kung insakto ang tumong. O mao gyud na. Nakaron unsa man day nang sayop nga paggamit sa ribulto biritas. Now naara man na kabalo kung gabasa kag Biblia, basahan nang napulo kasugo. Before nagdili ang Dios og ribulto ang pagdili og ribulto sa 4 naman bersikulo 4 sa Exodo 20. Exodo 20, versikulo 4, ayaw paghimog, ribulto, larawan, bisan unsa. Then sa versikulo 5, ayaw pagyukbo. Sa wala pa ng duha ka versikulo, gipasiunhan ng versikulo 3. Sa versikulo 3, naa diha gipasabot sa Ginoo, unsay buot niya ipasabot sa pagdili. Sa versikulo 3, nag-ingon siya, ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako.
Ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako kay moral lo mangguna. Kay usar ra man gyud Dios, siya ra man yang ano magbaton man tag laing Dios. Di ba? So morally, it's wrong nga magbaton tag laing Dios. Maghimo tag ribulto unya himuon po natong laing Dios. Mao na gipasabot diha sa Dios sa pagdili. Nakuha ninyong point. Ang Dios supak maghimo tag ribulto bisan unsa. Dili lang gali ribulto bisan pagtaong buhi. Para sa atong mga Romanhon sa una katong pagano pa nga ang emperador giisip nilang Dios. So kung himuon na to ng kanang tao himuon na tong Dios unya di na tinuod Dios, igo gihapon ka ana. Dili lang kay ribulto. Oh, kanang imong hilig pananglitan, unsa imong hilig kanang sugal, di na kamo simba kay sugal na mo imong priority na Dios nimo sugal na. Pagbaton man ang laing Dios. Sumao na. So supak ang Dios kung maghimo tag ribulto bisan unsa kung himuong Dios. Mo na gipasabot diha niya ang pangutana be. Naaman mo'y librong katoliko, daghan mong librong katoliko, o kanang catechism, o very official yun na, Catechism of the Catholic Church. Unsang bahina diya sa catechism ay nang nubinahan, kay nahinumdum ko sa debate nga gikutluan kong nubinahan. Di man to doctrine, prayer man to. Oh, prayer. Unya, wala po masabot tong nubinahan po noon, sibot pasabot ato. Kung maghisgot galig doktrina adto sa catechism, unsang bahina diya sa catechism nga nagtudlo ang Katoliko nga kanang ribulto laing Dios. Be, kita mo bersikulo diya sa catechism nga nag-ingon ang mga obispo nga maghimo tag ribulto sa mga santos para himuong laing mga Dios. Di ba? Wa gyoy bisang usa ka bersikulo das catechism nga nag-ingon ng mga obispo nga maghimo tag mga ribulto para himuon natong laing Dios. So ingon ani gud ang buti pasabot. Pananglitan ako. Maghimo kog larawan ni Santa Maria o ribulto ni Santa Maria. Dayon dili ko mo maminaw sa instruction sa mga obispo. Magbuot-buot kog ako. Moingon ko nga kay nagpahimo man ang mga obispo og larawan ni Santa Maria o ribulto ni Santa Maria, buot pasabot himuon nako ning Dios kay nagpahimo man. Kana buot-buot na nako. Wa magtudlo mga obispo ana. So kung maghimo kog larawan ni Santa Maria o ribulto ni Santa Maria aron himuong laing Dios, mo na gipasabot anang Deuteronomio 4:16. Ayaw mo paghimog larawan bisan unsang dagway sa lalaki o babae. Ang but pasabot diha kanang larawan nga Dios. Kung maghimo kog larawan ni Santa Maria para himuong Dios, sayop na, idolatry na. Pero kung maghimo kog larawan ni Santa Maria as representation lang, simbolo lang ni Santa Maria, para nga irigakita na ko sa iyang larawan, mahinumdum dahin ko niya, dili na dautan. Sa laing pagkaistorya, gani, nga nung maghimo tag larawan, kay ang pagdili usaray rason. Ang paghimo daghang rason, daghang maayong tumong sa ribulto. Di ba? Mo nang maghimo ta, unsa man kayo mga maayong tumong sa paghimog ribulto. Una, i-example na to ng ribulto ni Rizal o monumento ni Rizal sa atong plaza. Nganong gahimo man tag ribulto ni Rizal? Aron ba himuong Dios? Dili oy. Gahimo tag ribulto ni Rizal o monumento ni Rizal aron kapasidunggan siya. Sa ato pa, dili daotan ang paghimog ribulto nga ang tumong pagpasidungog. Sa Amerika man gani kanang ilang mga presidente, kanang mga nila panghimuan man nila ribulto, di ba? Ibutang pagali ikulit pas bungtod. Di ba? Oo. Unsa may tumong ana para pasidunggan ng mga tawhana kay mga bayani na nila. So mao na, dili daotan ang paghimog ribulto aron pagpasidungog ang mga tawhana. Pasidungog ta ni Rizal unsa pa ka mga santos, pasidungog tas mga tao nga ang ilang kabayani sa ila rapong dapit no si Rizal naghimo tag ribulto nga bayani lang siya sa atong gamayng nasod sa Pilipinas. Oh, unsa pa ka ang mga santos nga ang ilang kabayani pang universal sa tupa Katolik. Oh, di ba? Ang kabayani sa mga santos pang tibuok kalibutan.
So kung gihimuan na to si Rizal aron pasidunggan siya nga bayani lang siya sa atong nasod, unsa pa ka ang mga bayani sa tinuhuan nga ang ilang kasantos pang tibuok kalibutan mo ng mga Katoliko gahimog mga ribulto para pasidunggan ang mga santos. Pero inyo man pong tuison, gahimo mga Katoliko ana para himuong laing Dios na to bear false witness is a sin. Butang-butang sala na. Nagdoktrina bagod ang Katoliko nga kanang di ba anamos cathedrals Katoliko kita mo larawan diha ni Saint Augustine, Saint Thomas Aquinas, si Saint Joseph o Saint Vianney o na inig so tan-aw niyo sa cathedral sa ibabaw na upat diha ka mga larawan og santos gitudlo ba na sa Katoliko nga buhaton na aron himuon silang Dios o para lang mapasidunggan ng mga tahanan, para lang visual aid pud ba kay atong example si Kwan kanang specialize sa atong kauban diring radyoman si kasamang radyoman Kwan Alma Santiago, di ba pangutana na to si Ma'am Alma, di ba unsa mo manudlo sa mga bata, ma'am? Sige ra ba mo istorya? Sige ra ba mo sulat? O mo gamit pud mo visual aid o larawan? Maingon yun na si Ma'am Alma nga mo gamit pud mig visual aid. Kaya ng mga larawan, o mo gamit nag visual aid. Sa to pa, kung ang atong tumong sa larawan visual aid, dili na daotan. No? Kanang mga larawan na to sa atong simbahan, visual aid po na siya nga naman. Kay ining kakita na to sa mga larawan nila, ng mga bayani sa atong tinuhan, makahinumdum din tas ilang example. Mao po na, kanang ribulto na to ni Rizal sa atong plaza, usap po na, dili lang kay aron pasidunggan siya. Visual aid po na nato nga ining kakita na to sa ribulto ni Rizal, makahinumdum din tas bayani yung buhat ni Rizal. Di ba? Simple raman na. Dayon lain pa, unsa pa'y tumong nga maayo sa larawan? Simbolo, sayon ra na sabto ng simbolo. Ang example anang simbolo, nganong ang larawan sa mga balaan, simbolo na sa presence of God. Dagan din ta sa Exodo 25. Kadtong si Moses gisugo sa Dios sa pagpahimo og duha ka larawan sa kiruben o anghel, di ba? Balaan man ng anghel, di ba? Iyan ang gihimo ibabaw sa sudlanan sa masig kakilid sa maong arka, Old Ark of the Covenant. Dahil nag-ingon ng Diyos, nganong ako nang gisugo ninyo pagpabuhat, kay diri ko ninyo makig-istorya, diri ko ninyo makig-tagbo. But pasabot, ang presence of God naa dito sa sudlanan nga nailarawan sa balaan sa mas anghel o kirubin. So mauna nga makaingon ta nga kanang larawan sa mga balaan sama sa anghel, simbolo sa presensya sa Diyos. Ug tungod kay simbolo sa presensya sa Dios mo nang magampo ta magatubang ana. Pero ato mo ingon nga kanang larawan mo ay Dios. Simbol lang, simbol. Kuha ninyo. Di ba? Mo bitaw nga sa Ezekias, basahan ninyo na sa Isaias 37. Isaias 37 tudling 14 hangtod sa 16. Basahan ninyo. Si Ezekias gaampo sa Dios, wa bay larawan giatubang niya? Naoy. Basahan ninyo. Isaias 37 14 hangtod 16. Si Ezekias nagampo sa Dios gaatubang og anghel o larawan sa anghel. Nganong nagatubang si Ezekias og larawan sa anghel sa iyang pagampo sa Dios kay nakahibalo siya nga symbol of the presence of God ang larawan sa anghel. Di ba? Kay kung dili pa simbolo sa presensya sa Dios ng larawan sa mga anghel o larawan sa mga balaan, nganong iya man nang gipahimo? Nganong iya man nang gipabutang sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan? Unya, sa Ezekiel 41, sa Ezekiel 41, giklaro man nga ang templo sa Dios naagi yung mga larawan. Basahan ninyo ng Ezekiel 41, gihulagway pinaagig paran-aon. Ginaagi larawan sa kiruben. Unya, kanara bang larawan sa kiruben, dagway tao na naalay pako. Basahan ninyo ng Ezekiel 41, di ba na dagway tao? Okay, wala naman tayo, nakalimot ko. Naanad ko suridan. Abi na akong dito pa sa test. Okay. So, mga igsoon, pasensya na, abi na akong wapa kumahuman, las utso naman diay.
So, daghang salamat ng mga tinahod nga tigpaminaw hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Pata kahuman ha. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. No ouch, ouch. Walang hapdi. No ouch, ouch. Para pumuti. Walay ouch, ouch sa White Rose Kojic Whitening Soap. Dunay lahing Kojic di palmitate para walay side effects nga skin irritation o over-drying. Kojic nga dili hapdos. Wow, wow. Ang White Rose puti. Oh, wow, wow. Puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic na kinis, Kojic na puti. With regular use. Oh, wow, wow. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang pambalay ni Gio Naco, dili pambalay, panggawas. Maong kinahanglang na ay 99.9% na proteksyon